matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, Pizza 28 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Noribi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 4 ka mga tao naaktuhan nga naggamit og shabu. Purple Seed of Hope tree growing activity himuon sa Marso 29. City Agriculturist Office aduna nay opisina. Sa kauluhan, inisi nakabantay sa mga aktibidad sa birthday ni ex-President Rodrigo Duterte karong adlaw. Sistema sa panalapi sa Pilipinas nagpabiling ligon. Senadora Amy Marcos walay basihanan nga dakpon si ex-President Duterte. Balita sa gawa sa nasod, UN gikabalaka ang wala pagpasulod sa mga pagkaon ug tambal sa Gaza. Anti-conversion law sa India gipatuman sa Rajasthan State. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, naaktuhan sa mga operatiba sa Police Station 2 sila si alias Milbert, Kelvin, Vilio o Jonathan nga nagamit og droga tungod sa sumbong sa ilang silingan. Alauna ang taknas kadlaw dito sa Purok 17, Zone 7, Barangay Mara Cristina, sakop din Dakbayan Siligan, na kumpiskagi kan kanila ang 4 ka pakete sa gituang shabu og mga drug paraphernalia. Giangkon sa 4 nga nagamit na nila ang 2 ka pakete. Usa kanila ang miangkon nga drug surrender na kaniadto. Kasamtangan sila ang gititiner sa Police Station 2 og diin gihikay na ang kaso batok ngadto kanila. Panguluhan sa Gender and Development Office ang himuong Purple Seed of Hope activity karong Marso 29, kun og mga adlaw sa Marcelo Fertilizer, Barangay Mara Cristina, sakop ni Dakbayan Siligan, susihon og limpyuhan ang tinanom nga kahoy sa miaging tuig aron masiguro nga buhi pa ba kini. Giaghat ang mga partisipante sa pagdala niining mga mosunod: guna o bunlay o weeding knife, silhig og planting tool sama sa speeds, towels, gloves, apil na ang sako o trash bag. Sugdan ang aktibidad alas 6 sa buntag. Giinagurahan ang bag-ong building sa City Agriculturist Office nga anaan himutang sa Iligan Bus at Jeepney Terminal sa Tambo, sakop ni Dakbayan Siligan. Gipondohan sa kagamanang lokal ang pasilidad og 4 milyones pesos. Gisugdan kini sa pagtukod sa miaging tuig. Sumala pa ni Mary Ann Billy, ang City Agriculturist, nga sulod sa 41 ka tuig sa iyang pagtrabaho sa opisina sa CAG, karon lang na himuan og building ang CAG. Gipanguluhan sa City Agriculturist Office ang kalihukan, inubanan sa mga dinapit nga department heads sa kagamanang lokal og mga representante sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources og Department of Agriculture.
O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalayang gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gisiguro sa National Security Council nga nakabantay sila sa mga aktibidad nga may kalabutan sa pag-aresto o pagsaulog sa ika-80 katuig nga birthday ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte karong adlaw Marso 28. Sumala pa kang National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, wala sila nadawat nga intelligence report nga adunay hulga sa seguridad. Bisan pa man ini, gisulti ni Malaya nga nakamonitor ang intelligence community bisan ang Philippine National Police og armadong kusog sa nasod. Gisulti ni Malaya nga dili usab pasagdan sa security sector ang pagbantay sa seguridad nga tumong nining masiguro ang kalinaw og stability sa nasod. Luyo nining tanan, gisiguro usab sa armadong kusog sa Pilipinas ang ilaang suporta sa Philippine National Police pagpatuman sa kalinaw sa nasod. Sumala pa kang Armed Forces of the Philippines sa Vice Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida, mandato sa armadong kusog sa Pilipinas nga suportahan ang nasudnong kapulisan sa pagpatuman sa ilang law enforcement operation. Gisiguro usab sa general nga adunay mga gihimo usab silang lakang aron mamintinar ang kahusay ug kalinaw sa nasod. Gipadayag usab ni Larida nga luyo sa mga kasaba karon sa politika, nagpabiling profesional ug non-partisan ang armadong kusog sa Pilipinas. Padayon usab nga gipahinumduman ni Armed Forces of the Philippines sa Chief of Staff General Romeo Brunner ang mga sundalo nga buhaton ang ilang mandato nga mamahimong matinud-anon sa ilaang gipanumpaang trabaho. Gisiguro usab ni Larida nga magpabiling lig-on nagkahiusa ang armadong kusog sa Pilipinas. Nagpabiling ni barog og lig-on ang sistema sa panalapis sa Pilipinas luyo sa mga hagit sa geopolitical o mga pagbag-o sa mga palisya sumala pa sa Financial Stability Coordination Council. Ang naasoy nga pamahayag human na magpagawas ang interagency sa ilang report alang sa 2024 nga Financial Stability Report niadtong Huwebes. Ang Financial Stability Coordination Council ang usa ka interagency council nga gimugna sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Finance, Insurance Commission, Philippine Deposit Insurance Corporation og Securities and Exchange Commission. Sumala pa sa Financial Stability Coordination Council ang nasinating lig-on nga sistema sa panalapis sa nasod tungod kini sa padayon nga pag-usab kon pag-ubos sa inflation, lig-on nga paglambo sa ekonomiya ug kusog nga international reserves sa nasod. Gilakbitan usab sa council nga ang lokal nga bangko ang adunay taas nga capital buffers o paigo nga liquidity nga mahatag o kapasidad usab sa financial system nga modawat sa mga profesional nga pagkalugi sa og magsuporta sa ekonomiya. Punto usab sa taho nga walay mga timailhan sa dagkong kausaban sa presyo sa mga kabtangan sa financial markets o adunay lig-on nga partisipasyon ang nasod gikan sa mga domestic investor. Walay legal nga basihanan ang gobyerno sa Pilipinas aron dakpon si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og paspas nga itugyan sa International Criminal Court o ICC sa dahig Netherlands. Kini ang tipik sa preliminary findings sa Senate Committee on Foreign Relations ni Senadora Amy Marcos nga nag-imbestigar sa nasaksihan sa katawhan sa pagdakop kang Duterte sulod sa eroplano sa Ninoy Aquino International Airport padulong sa Villamor Air Base. Aron sayon nga mapadala palupad sa ICC niadtong Marso 11 ning tuiga. Miingon ang senadora nga infusion lang ang anaa sa International Police o Interpol og dili red notice, rason nga
dakong illegal ang pagdakop kang Duterte. Nasuta usab nga walay request ang ICC sa gobyerno nga dalion ang pagpadala kang Duterte padulong sa Netherlands. Rason nga dakong questionable ang gihimo sa mga sakop ni Presidente Bongbong Marcos. Dugang pa sa magbabalaod nga sukwahi sa gisulti ni Presidente nga dili mo tabang ang Pilipinas sa ICC apan nasaksihan sa publiko kung giunsa sa mga sakop sa administrasyon ang pagdumala aron mapasayon ang pagtugyan kang Duterte sa langyang nasod. Gibutyag usab niini nga giingong maniobra ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo ang pagdakop kang Duterte. Lakip sa nadiskubrihan sa komitiba ang maniobra lang usab aron natabunan sa DILG ang ubay-ubay nga kasupakan sa balaod sa nahitabo sa kanhi presidente. Kini ang rason nga kumbinsido ang presidential sister nga dunay dayag nga pagsupak sa batakang nga katungod ni Digong ang mga midakop kaniya. Gani wala na moagi sa local court ang tanan nila nga proseso ay unta dadon sa ICC si Duterte. Mitapos ang senadora sa pag-ingon nga mohimo sila og dugang investigasyon diin magdepende sa nahuptang mga ebidensya kalabot sa kontrobersyal nga gikalambigitan sa gobyerno sa Pilipinas ngadto sa ika-16 nga presidente nga si Duterte. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikabalakan sa United Nations sa Relief and Work Agency UNRWA for Palestine refugees ang paggrabe sa mga residente sa Gaza. Kini tungod sa sobra na tulo ka semana nga wala pasudla ang mga humanitarian aid sa Gaza. Gisulti sa UNRWA Commissioner Felipe Lazzarini nga kinina ang pinakadugay nga nahatagan og supply sa pagkaon og medikal ang mga taga Gaza gikan sa pag-ulbo sa gera. Niadtong gipatuman sumala pa ang ceasefire, anaa sa 600 ka mga trucks ang nakasulod sa teritoryo kada adlaw apan karon ang gipahunong na tungod sa subling pag-atake sa Israel. Daghan usab ang mga nagkasakit ang dili mahatagan og tambal o mitaas usab ang ihap sa mga nagutman tungod sa walay supply sa pagkaon. Mukabat usab sa 8 ka staff nila ang namatay tungod sa padayon nga pag-atake sa Israel forces sa lugar. Una nang gisulti sa Israel nga dili sila mohunong sa pag-atake hangtod nga dili hingpit nga buhian sa Hamas ang ilang mga gipangkidnap. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, bag-ong anti-conversion law ang gipatuman sa Rajasthan State nasod sa India. Dili adunay mga kabahin sa balaod nga ipatuman sa estado. Lakip niini ang paghatag og kagawasan sa mga katawhan diin. Ang mga katawhang magpahigayon og 2 months notice ay nga opisyal nga voluntaryong mobalhin sa laing relihiyon. Katuyuan sa nasing bahin mao ang pagpugong sa mga posibleng mahukman o makasuhan pagkausab tungod sa anti-conversion law. Apan ang mga katawhan nga dili mosunod sa naasong balaod makabayad og multa o masintensyahan nga dili makapiyansa. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area padayong gibantayan sa Pag-asa ana kini karon mahimutang sa gilayong 95 kilometro sa Silakang Bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Moinungdan nga ang Caraga, Eastern Visayas, Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino ang makasinati paghapon ng madagumon nga kalangitan. Inubanan sa mga pagulan-ulan, ilabi na sa dapit sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion, giniepekto sa esterlis ug low pressure area. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:55 ug mosahop unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.